Happy New Year kanatong tanan. Happy New Year! Pasalamatan nato ang Dios, palakpakan nato ang Dios nga makagagaom sa tanan. Salamat sa bahay tuig 2024 o welcome sa tuig 2025. Mga kaigsunan, diha sa atong mga pagbasa, ang atong mga pagbasa sa pulong sa Dios karon naghatag kanatong kasiguruhan unsay mahitabo nining tuig nga 2025. Mingon pa ang atong unang pagbasa gikan sa basahon sa Numeros nga miingon ang Ginoo ngadto kang Moises nga ingnon si Aaron ang pari, ang pangulong pari nitong panahona nga panalanginan ang katawhan sa ingon niini. Panalanginan og bantayan unta kamo sa Ginoo. Magmaluluyon og magmahinatagon unta siya kaninyo. Kahimutan unta kamo sa Ginoo ug hatagan kamo kalinaw. Ang Ginoo iyang gipadayag kanato nga siya mao ang Dios sa panalangin og Dios nga atong magbalantay. Siya usa ka Dios nga maluluyon og usa ka Dios nga manggihatagon. Siya kahimutan ang iyang katawhan og hatagan og kalinaw. Mao kini nga matang sa Dios ang atong gituuhan og matud pa sa Ginoong Dios mingon siya kun ilang ibungat ang akong ngalan agig panalangin alang sa katawhan sa Israel panalanginan ko sila. Ang unang pagbasa naghatag kanatog assurance nga ang Dios manalangin kanato. Inigbungat nato sa iyang ngalan, ingog panalangin sa pagpanalangin sa katawhan sa Dios, ang Dios manalangin kanato. Mabitaw nga sa kanang sa katapusan sa Santos nga misa, maingon kita, og ang Dios nga makagagahom sa tanan, manalangin kaninyo, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. O sa iyang saad, kung ilitok ang iyang ngalan, sa pagpanalangin sa katawhan, panalanginan kayod kita. Mao na nga ang Dios sa unang pagbasa karon naga-assure kanato, nagpasalig kanato sa panalangin kay siya usaman ka Dios nga manggihatagon, usa ka Dios sa panalangin tinubdan, usa ka Dios nga magbantay ug dili pasagdan ang iyang katawhan, usa ka Dios nga manggihatagon, usa ka Dios nga mahimuot siyang katawhan. So mga kaigsuunan, nining bag-ong tuig ato karong sa ulugon, atong sugaton. Una, upat ka mga butang ang atong hinumduman. Ato lang i-summarize sa GLPH. Sige. Ang unang letra, GLPH, letter G. Ang atong pagsugat karon sa bag-ong tuig o pagbiya sa niaging tuig, kinahanglan ang matag usa adunay gratitude to God. So, biyaan nato ang miaging tuig og i-welcome nato ang bag-ong tuig 2025 nga puno sa gratitude ang atong mga kasing-kasing. Gratitude, magpasalamat kita. Kay daghang panalangin ang atong nadawat ni atong niaging tuig. Ikulbaan ta pagsud sa Disyembre, paghapit na gayud ang misa de Gallo gikulbaan na pudta kay nakahinumdom ta ni adtong 2021 nga gikuso-kuso ta ni Odette. Onya nangaguba kay moy pagsugod sa misa de Gallo, nangaguba ang mga balay, nangaputol ang mga kuryente, daghang kalisod ni atong naagihan nato. Apan karon nagampo kita nga ilikay ilikay ang atong nasod sa kadaot sa bagyo ug uban pang katalagman. Salamat sa Dios kay kita nakasaulog sa Pasko ug karon sa bag-ong tuig gisalipdan kita, gipanalipdan batok sa bagyo. Naapay daghang bagyo nga nag-ung-ung. Panahon sa atong misa de Gallo na mga nag-ung-ung nga mga supposed to be super typhoons, pero ang Dios sa panalangin gidungog niya ang atong mga pag-ampo. Mao na nga we live
the past year and we welcome the new year with gratitude. Ang atong mga kasing-kasing puno sa pagpasalamat. Doon na pa'y daghang mga panalangin nga atong nadawat nitong niaging tuig, sama sa panalangin sa friendship, panalangin sa pamilya, panalangin sa trabaho, panalangin sa nagkalain-laing mga matang, kaayuhan sa mga balatian ug uban pa nga mga grasya nga atong nadawat. Busa ang bag-ong tuig mao di ay ang pagpasalamat kayon. Pasalamat ta sa nilabay nga tuig o pasalamat kita sa pag-abot sa bag-ong tuig. Pasalamat kita kay buhi pa kitang tanan o nakasimba pa ta o nakasaulog pa kita og bag-ong tuig sa pag-abot karong Enero 1. Ancient symbol sa January 1, sa month of January. Kada bitong duha ka dagway sa tawo nga nagtalikod. So, nagtalikod. Usa ka naong nag-atubang dito sa sidlakan, ang usa dito sa kasadpan. Ang sa kasadpan, saying goodbye to the past year. Goodbye with gratitude. And goodbye with forgiveness. Kung unsa ang mga nasinati nga dili maayo ni adtong niaging tuig, forgive all those experiences. Forgive those people who hurt you. Forgive those people who caused failure in your life. Forgive those people who caused you trouble. Forgive. Unya, pasalamat. Ngano pasalamat ta? Pasalamat bisan pa og nasakitan ka nato niaging tuig. Ngano di ay? Because sa imong kasinatian, sa maong kasakit, sa imong kasinatian, sa embarrassment, failures o uban pa, ikaw nahimong resilient nga tao hangtod karon naningkamot ka pa, hangtod karon buhi ka pa og naninguha nga maubag-o ang imong kinabuhi. Nahimo kang lig-on tungod ni atong mga gitawag natog mga negative experiences sa atong kinabuhi. So dunay mga positive nga lang hitabo kanato niadtong niaging tuig 2024 og adunay mga hagit, dunay mga wounds nga atong nasinati apan kining tanan naghatag kanato og kalig-on hinuon nga kita mulahutay sa atong paglawig nining kalibutana. So thank you 2024 sa mga blessings, sa mga kasinatian nga mga memorable, sa mga hurting experiences. Salamat ni atong niaging tuig kay kini usa ka chance nga gihatag kanato for us to be stronger every day. Gratitude. Sa pagsulod nato sa bag-ong tuig, magpasalamat kita kay mao kini ang kinaiya sa mga anak sa Dios. Mapasalamaton kita nining pagsugod sa bag-ong tuig. Nadungog nato sa atong ebanghelyo karon nga ang mga magbalantay miadto sila sa Bethlehem. Ilang gipangita ang bata nga natawo didto tungod kay gisuginlan sila sa anghel. Og sa ilang pagkakaplag kang Maria o kang Jose, nakita nila ang bata dito sa pasungan. Unya gitug-an, giasoy sa mga magbalantay sa karnero ang mensahe sa anghel nga ilang nadawat alang nining maong bata o mahitungod kay Jesus nga natawo. Natingala ang tanan na nakadungog niini. Unya ang mga magbalantay sa karnero na mauli nga nanag-awit og mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog og nakita. So naa ka ng pagkamapasalamaton nga diha sa pagsugod nato sa bag-ong tuig, a grateful heart. Let us begin this year with grateful heart. Mapasalamaton sa Dios sa bisan unsa nga iyang ihatag kanato niining tuiga. So, gratitude. Sunod nga letter L. Ang letter L, nagtug-an kanato, it stands for listening, pagpaminaw, pagpamati sa pulong sa Dios. Atong tan-awon karon nga kining pagsugod nato, when we begin something, we need to listen in order to understand, in order to have a sure direction asa tapadulong unsay atong buhaton. When you begin a new work, you have to listen to the orientation. You have to listen to the instructions aron masakto ang imong buluhaton. Mo man nga mga igsuonan nga
Importante ang pagpaminaw, listening. So gratitude, ikaduha nga letter is listening. We listen. Mao kana nga maminaw kita sa pulong sa Dios. Maminaw kita pagsugod sa bag-ong tuig ato kining gisugdan sa usa ka kinaiya. Kinaiya sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ang mga magbalantay sa karnero, nakadungog, naminaw sila sa pulong sa anghel, mahitungod sa Ginoo, o kining maong pulong nagdala kanila sa pagpangita sa Ginoo dito sa Bethlehem, o ilang nakaplagan ang Ginoo. Sumala sa giingon sa anghel. So, guided by the words nga ilang nadungog ang mga magbalante sa karnero, nahidangat ngadto sa Bethlehem, o dito nakita nila ang tanan nga gisulti sa anghel. Si Maria nga atong inahan, human siya makadungog sa mga gisulti sa mga magbalantay sa karnero, nahinumdum siya, nahinumdum si Maria o namalandong siya pag-ayo. Naminaw si Maria sa mga gisulti sa mga magbalantay sa karnero. Naminaw siya. Og ang iyang pagpaminaw wala lamang kini diha sa dalunggan og milapos sa pikas dalunggan, apan ang maong pagpaminaw nahimong bahandi sa iyang kasing-kasing og sa iyang pangisipan. Nahinumdum si Maria og namalandong siya. Mga kaigsuunan, nindot kaayo nga magsugod kita nining bag-ong tuig sa pagpaminaw sa pulong sa Dios aron ang atong kinabuhi adunay guidance ba? Kay the Word of God is a guidance, is our guidance. Mga igsoon mo, kanta bitaw ta sa kanang Alleluia nga, Thy Word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Kana, ang kahayag, ang pulong sa Ginoo kahayag, mo na nga maminaw gayud kita sa pulong sa Ginoo. Mo nga sa santos nga simbahan, ang pagsugat sa santos nga bag-ong tuig, pagasugdan gayud nato sa santos nga misa, sa dili pa ang atong santos nga lamesa human sa atong mga misa. Mo nga mga igsuon, hinumduman nato kanunay importante kanato ang pagpaminaw, kay ang pagpaminaw sa pulong sa Dios maghatag og clarity sa atong pagsabot, clarity sa atong direction sa kinabuhi. Ikatulong nga letra, from the word gratitude down to listening, we go to praying. Prayer. Pag-ampo. Mao man nga ang pagsugat sa bag-ong tuig, atong batasanon ang kinaiya nga mag-ampo kita. Kung baga sa kinaraan nga mga sinultihan ba, kina sa mga sinultihan sa atong mga katigulangan, magpalihi kita. No, magpalihi. So, kana mo nila mga kinaraan nga mga pinulungan. Ang buti pasabot pa nato nga kanang mag-ampo atong ikbutang ang atong panghuna-huna diha sa buluhaton sa pag-ampo. Mo na kitawag nato og preconditioning your mind of what we shall do beginning today, the new year, until the end of this year. Kinahanglan mag-ampo ang matag usa. Mao na nga magsugod kita sa pag-ampo. Ang santos nga misa is the highest form of prayer, the highest form of worship in the Roman Catholic Church. Mag-ampo kita. Unya sa panimalay, sugdan usab nato kanang batasan sa pag-ampo. Ipadayon ang pag-ampo sa atong pamilya. Pag-ampo labi na diha sa pag-ampo sa Santos nga Rosario sa matag panimalay. Mugahin og panahon ang matag miyembro aron sa ulugon og sa hiniusa kitang tanan mag-ampo diha sa pamilya. Mauman nga ang kisantos nga simbahan sa ulugon gayud ang misa uban sa katawhan nga nagtuo sa Dios, kay kinahanglan sugdan kining bag-ong tuig sa usa ka kinaiya mag-ampo. Unsa may promise sa Ginoo kung kita mag-ampo, mingon si Lord, duha kun tulo magkatigom sa akong ngalan, anaa ako uban kanila. Unya midugang siya sa pag-ingon nga kun duha o tulo magkatigom, unya magkauyon sa pagpangayo bisan unsa sa iyang ngalan, kini ihatag kanato sa atong langitnong Amahan.
We are encouraged to pray individually, but we are encouraged most of all to pray as a community. And the smallest unit of the community is our family. We pray in our family. We pray with the members of our family. Pagkanindot nga kining tuiga, masugdan nato ang pagkinaiya. Nga ibalik nato ang kinaiya nga siguro hapit na mawala ka nato. Kanang bitong mag-ampo ang pamilya diha sa panhimalay. Ang pamilya hiniusa nga mag-ampo, kung magrosaryo, kung magnovena, or any kind of prayer nga the family members can join and can participate in this prayer. Then we go to the last letter, letter H. Karong panahon na daghan man tag mga challenges nga atong nagidangatan o atong giagihan, ato pod nga ato bangon sa umaabot nga tuig. Ang tuig 2025 dili siya exempted sa mga challenges sa kinabuhi nato. Dili siya free of all the challenges. Ang kinabuhi sa tuig 2025 daghan kaayong mga hagit. Apan gikinahanglan nga ang letter H stands for hope. Let us begin this new year with hope. Mabitong misulod kita sa Jubilee of Hope, Pilgrims of Hope kitang tanan. We begin this year with hope. Nga ang Dios nga matud pa sa unang pagbasa, Dios nga manalangin ka nato, nga magbantay ka nato, nga maluluyon ka nato ug manggihatagon ka nato, Dios sa kalinaw. We hope nga kining atong pagsugod sa bag-ong tuig gidawat nato uban ng pag-ampo, malaumon kita nga kining maong tuig bisan mapuno man siya sa mga challenges, apan mas puno siya sa grasya sa Dios nga atong pagadawaton. Wow, we keep hoping that something better is prepared for all of us. We hope that something better will happen in your life. Something better happens to our families. Something better happens to our society, especially to our Christian communities. Mga kaigsuunan, kining tuig na 2025 ug ang tuig 2024 nga atong gibiyaan, ato unta na kini sila nga talikdan atong biyaan, mulabay namang gyud ang 2024 ug modangat na ang 2025 with gratitude, with listening to the Word of God, with prayer, and with hope. GLPH. For us to travel in this new year, and for us to pray for successes, for more blessings to come, kay matod pa sa Ginoo, kung ilang ilitok ang akong ngalan sa pagpanalangin sa katawhan, sa iyang ingon, panalanginan ko gayud sila. God will surely bless us. Kung sa ang atong mga pangandoy, ang atong mga paglaom, ang atong mga gilauman nga mahitabo kanato ni ining tuig 2025, atong i-offer karon sa Santos nga misa. Iuban nato sa mga paghalad nato, kay ang atong mga pangandoy, ang atong mga paninguha, atong ihatag sa Ginoo, ihalad nato kaniya o panalanginan kita sa Dios.